Mga kagwanta, tudluan tamo unsaon pag luto o bato. Magsabawng bato. Magluto ako ng sabawng bato. So karon ilunod na kong kamatis, anaora siya ukay-ukay. Unya ilunod na pod nato ang duso sa gamay duso. Kamunggay. Anaon siya pagluto ha, sinabawang bato, kamunggay. Unya ukay-ukayon gamay, ana tuyok-tuyok, tak-tak. Nya ato na pong timplahan. Asin, ana, oh. Di sinabawang bato. Mahirap ang maging mahirap na ukay-ukayo nimo ana. Tapos naanto gid siya maluto mga kaagwanta ha. Na tak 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 gamay tak tak. Ang sabawan gamay. Unya ato pa pong usbon og ukay. Ukay gyud dala, ukay. Ana. Dami kay ni mga kaagwanta, mo ni ang among lunch karon.